Malampuson nga gipahigayon sa Department of Social Welfare and Development ang usa ka information caravan kauban ang probinsya sa Sugbo aron mas mailhan ang mga bag-ong programa ug maglusad og dugang mga proyekto. Tumong sa maong aktibidad nga ipaila-ila ngadto sa mga lokal nga panggamhanan dinhi sa probinsya sa Sugbo ang mga bag-ong programa sa DSWD ubos sa administrasyon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. sama sa Walang Gutom 2027 Food Stamp Program nga mogamit og electronic benefit transfer kon EBT card alang sa pagpalit sa mga gikinahanglan nga pagkaon. Tara, basa tutoring program nga muhatag og pinansyal nga tabang ngadto sa mga nagtungha sa kolehiyo nga mutudlo sa mga bata unsaon pagbasa ug ang oplan pag-abot nga mutabang sa mga individual ug pamilya nga anaa sa kadalanan. Tinguha sa maong information caravan nga mas masabtan sa mga lokal nga panggamhanan ang mga programa sa DSWD kundiin ang ilang mga konstituwente ang mas makapahimulos ug makakuha og dugang suporta sa pag-implementar ni ini. Mismo si Secretary Rex Cachalian ang mipasabot ug mitubag sa mga pangutana gikan sa mga mayor ug uban pang representante nga mitambong sa maong kalihukan. Kapin sa 42 ka mga local chief executives ang mipadayag sa ilahang interes sa mga programa. Sa laing bahin, formal nga gisabutan sa DSWD o probinsya sa Sugbo ang pagtanyag o pinansyal nga tabang ngadto sa mga persons with disabilities gamit ang QR-coded card. Usa kini ka mekanismo kundi ipasulod ang kwarta nga ilang madawat o magamit sa pagpalit sa ilang gikinahanglan nga pagkaon. Si Gobernador Gwendolyn Garcia mitugot usab pinaagi sa usa ka kasabutan nga ipagamit ang kasamtangan nga pasilidad nga bahay pag-asa diin nahimutang sa siyudad sa Naga aron mahimong labing unang regional rehabilitation center for youth kon RRCY sa nasod alang sa mga babaeng Children in Conflict with the Law kon CICLs. Isip pasalamat sa DSWD, ang gobernadora may anunsyo nga mogahin ang probinsya sa Sugbo og 3 milyones pesos nga pondo sa matag LGU sa probinsya alang sa pagtukod og usa ka Social Welfare and Development Center kundiin mas mailhan og mas mapalambo ang mga programa og serbisyo sa DSWD. Alang sa dugang kasayuran, bisita ang official website at social media pages sa DSWD Field Office 7. Kini si Maria Jessa Serenio alang sa DSWD Central Visayas Update. DSWD.